Lang kay nagdaghan na ay grabe matay. Di na gid matay di na magkontag kalibang na to ano yung puros na sila. Doon sa nang taon kay. Doon talaga sayang kay mo. Tumagay pa mga lata riya po niti tandi ko lang trabuon. O sa dero imong lingaw day choy. Unsa bay sakulan eh? Puro sili. Ato problema ba? Lamig kayo. Bisa mo ta kanang bahaw nga init ka kanan. Mate Samot. paltados mo gikay ka pre. Mayroon pre. Di sakto na gitrabaho na to pre. Ah. Kay karong panahon na uwan na ron, humog kay ron motorok. Mata. Humog kay ron motorok pre. Grabe. Bahala nila mo turok sa bilang ginana yung takana. Grabe. Hangan. Ala. Kumbati Joy. Piti na pong mga babaw na nato ni Machoy oh. Patay naman ang kauna. Pasumban lang ginahimuhang lahat kaya. Sige lang kita ginana mata. Bangog na kita. Grabe ng utloka na ginato na sintag kaon ng nana. Mga Joy, magsugod at timpla sa atong parabola-bola, crispy fry. Human, harina. A little bit lang. Isaglam. Sa mix. Isaglam kita bo. Tambak ni ka. Human, madik sarap. Human, katsubong. Human, butang eggs. Diba naman yung kirimao ni kauna na puro naman. Human, may kusmiko sa nato kadali mga Joy ha. May kusmiko sa nato kadali. Tanawa mga Joy. Saan naman ang orange mga gaya na eh? Ash! Tay, Quiet! tig, mudaot ko na. Ay, kagula na mo daw kay... Dini pa daw! Pabuto na gini! Saro, dita mga taga man eh! Kini pagkahango na itong sili! Wapagya pong mga taga mga... Halos mga ibot ang bayabas! Kaya po mga taga, kawagya pong sili! Manay sakit sa mga Pinoy mga Choy! Mga Choy, magsugod at agluto sa itong 50-50! Nga quick! Mantika! Ato na, lolo ng atong paboritong bula-bula. Mga Choy, ato na sugod og balihon. Ra. Ala grabe lami ayaw na ni pamurma oh. Diyos. Lagi ito. Init pa na mga choy, giyatay. Ano pa sa? Aya. Oh. Ano ka mo nag... Uyag mga choy, binuang. Na kuno imong tilaw sa tong sa luto ni Choy Marjon oh. Cha! Labi ah! Ano na? Imo na. Imo na. Lamig yan! Sili! Oh! Sili ako nakaon! Ah, sila yung nakaon? Oh, imo na. Ano yan mga choy? Oh. Quick, manigad, bro. Ay, ato na ning haulon. Ala grabe, ala. Choy, kadong haul mga Choy. Unsa na po na yung kabuang Ari na po kasi regay mo sige sa reklamo. napuro na gin mo sili. Sorry, madugar na waron. Yung reklamo nga, marbagay ka, di ka makaon eh. Kuan, mapay pagkabuti mo, reklamo na po ka. Ikaw madugay na og likrabi, sunod kag lunod ron. Arte naman eh. Eating na, wow! Fire. Pero ha, Agay! Hihi. Tuan. Sitan. Kaon nun. ang ako. Huwag ihang horotog, hinahinayan na ko ka ng tigtigib sa kaon. Kanalang mga bahangol kay sili. Baksit mo ka tunga man ka. Gusto
Tabang po tayo kay. Mong ginawa po tayo kay. Mga tapat yan. Ini kayo. Ay, lagi. Ano kayo mga toyo? May paning kauna kontratong sagbot. Grabe itong sagbot. Kiwi ay. Diyan na pong dako kay mata. Mata. Ni absent. Unya. Kan, kaniog tuman. Dali, dali. Darar. Apa deh? Dalir mo ka kasi motor. Grabe po nang Di ba kaong ayo? abot na po ng dako kay mata mga choy. Daga ko niya sa bantay. Kabantay, mata na nga double inches. Mata nga double inches. Kayo. Ah, Awas. ha? Wow. Wow! Spicy gamay ra kay nang hangay. Kamay na ako. Kaon mga ganit sagbot. Kana binuo nga. Kayo. Mura mo tagwa na ana da. Sinikating ka ha? Oh. Dako lang mata mo. Gabsin. Awas. Wow, ko mabul. Oh. Ngay nagbaso. Grabe ko tingkoy rugi pamaak. Tingkoy bag pamaak. Yeah. Muwa nga dako kung dalir Sili kay yung na. dalir kay pituhan ng mata nga dako umbon. Oh, mga choy! Ready na! Wow! Wah. Shout out!